Nakalisensya. Ay, noon din naman ang lisensya. May mga kainan ako nga pulis. Wala man ni susi itong boy. Kuyawan ni mong kaistorya mo na pag nagnay kwarta. Kwarta lang? Nasa balay, nagsinumbagay. Uy, si Utol Pirino. Pirino. Uy, nag-ilis malagi ka. Uy, ito na may boy. Uy, hindi agad itong Hilux na naman ako diri. Tumboy, isa ba nag-drive itong Hilux? Ha? Asa naman to mo rin tahig bike motor og sakyanan oy? Ganiha ra ko pinaabot ba? Ug ka na lang nigsisi akong lubot rig pinaabot. Sayo pa kay kunin duty. Wa pa ko'y pamahaw. Nya karon, ang murintahay wala pa ni abot. Mapay mangrinta, dugay pa kay mga bot. Ay, nako, ginoo ko, Jude. Kapoy, kay kong panahon na ron nasta bang inita. Tanay magparkilan ako ng motor. Oy, Tomboy, may buntag! Naana pong bayot nga Jewel, Nag-unsa na pud ka na dira ka Tomboy. Hoy, Joel! Maguba na pud akong adlaw maabot ka diri sa kuwa ba? Kung sa'y guba, Tomboy, nga hashtag yung gubaa. Ano sige magagtanaw sa akong mga unit, Joel? Alang ano, magwapo kayo mong mga unit. Murag way pa kayo kasama sa ako. Kaluod di mo, oy. Pahawa dira. Kay madaot ang akong negosyo. Oy, Tomboy, pwede mo rin sa imong mga unit. Murinta ka, na kay lisensya. Paminaw na ko. May pangkabaw, na credential. Kaysa sa imo ha. Sama na, magparkila ka o dili, kumulakaw na lang ko. Hoy, Joel, ako ma-provide sa imo ha. Bike ra. Alam, sa man ang bike, uy. Makarkila ka kung na kay kwarta. Kanya na ko ng kwarta yung paningil, Tomboy. Nagbalik na ako, ha? Bye-bye. Huya, yun na sige ratag lumlom sa balay, oy. Bis kay na birthday. Wala na noon ko'y masakyan. Bantay lagi to si Joel og dito mo bayad og balik. Uy, boy! Kana boy, ang sa negosyo ni mo diya. Naana po si Smigol, Duda ko ba, magrinta na po nagmotor dra. Mura bag ni kabayad. Kakaroon na boy, mato ko na boy. Anong nagluya man kay Smigol? Bis kay na birthday. Wala na noon ko'y masakyan. Lamig kay paron ba? Ayaw ka problema. Nako unit dira ah. Akong parintahan sa imuha. Sige, sige. I-grab ko na. Pero niya nang bayad ha. Aw, way problema na. Basta unya ha, ang bayad. Ako na bahala na. Pagkarang wave lang ako, kaya di ko kabaluan ng clutch. Ay, duha na lang dyan nabilin unit. Apay duha ka unit, abilabon. Kinsa pa'y morkila niya. Grabe. Ang bala ka mo drive dyan? Ako, kabalo mo drive. Mangkoy, talibaan naman ka sa kuha. Nakalisensya. Ay, naunsa. Kailangan ba rin maglisensya rin para kabalo ka mo drive? Dakpan ba? Madakpan na ba? Madakpan, boss. Noon din naman ang lisensya. May mga kainan ako nga pulis. Naunsa naman ka, oy. Ay, wala may problema. Ah, Tara, tara. Si Tumboy, manabuso. tumboy oh. Boy, boy! Naana po si Boss Marlo, Nagrinta-rinta na po ng motor. Mura ba yung kabayad. Luoy, yung na si Tumboy na ba? Uy, nagsabay na po ni mga hangin no, no? Ah, grabe po na yung mga boy, oy. Manawag lang yung sa imo, ha? Inyo naman yung hanginon. Hanginon, bitaw kayo mo. Ano sa ba tuyo ninyo? Ay, dami mga lakaw ba? O, wala may masakyan. Nakoy Hilux ma-provide ninyo. Pero namoy lisensya. Lisensya ba? Wala man, boss. Ay, wala man namoy lisensya. Motor ako ma-provide sa inyo ha. 12 hours, 1 to. Pero hangyo, 1-1. Ay, dami mahala, oy. Inoon po, reader if ay man na. Usan nyo makuha ang motor? Bayadaan. Ay, mahangyo. Unya lang. Naunsa naman mo, oy. Puro naman ni utang ako negosyo. Sige, sige. Unya ha. Di dyo ko kalimutan na inyong ipansaad. Wala man ni susi itong boy. Ay, Dara. Sala. Asa dyan ito mga to? Ato, nako si BBCC. Ato na to, niya kung saan masakyan na to? Mangita tag karintahan. Kuyawan ni mong kaistorya mo na pag nagnay kwarta. Kwarta lang? Nasa balay, nagsinumbagay. Uy, atrang lagos. Tara, damingo, medyo kunin mo. Para po na yung mong burit na mo. Kwarta na sinumbagay po yun. Unsa? Si Tomboy man ako. Tumbo dyan na Pirino. Kainit. Boy. Oy, Pirino. Rato na to ta. Tara. Boy, kini si Pirino ba? Ato niya yung BBCC pero parkilamig sa kanan, be. Ay, sakyanan ra. Nay Hilux. I-provide na ko sa inyo. Ah, Hilux? Sige, boy. Pero bayadaan. Uy, si Utol Pirino. Muhatag may kwarta, boy, pero di na ka kinahanglan og balid ID, boy. Wala rab dyan ID si Pirino. Ay, di, pwede na. Uli sa dito, pagkuhag bayad. Ah, sige, boy. Dili sa ka Pirino, ha? Tuon ako, be. Uy, Pirino. Uy, nag-ilis malagi ka. Naana po si Cap Franco. Duda yung ko ba, siya mo drive ng Hilux ba? Ay, nag-ilis ko kay Perti, mag-inita. Pero asa man ang bayad? Aw, bayad. Aw, yun na lang. Ay, nanapon ni. Ay, sige, sige. Oh, sige, boy. Tara, Pirino. Wala ba kabalo si Tumboy na nanay gidala si Cap Franco? Boy, ito na, boy. Abay, Tomboy, ato na may. Hala-hala, gidrivean gido. May babay pa, oh. Ang bayad, ha? Uy, hindi agad itong Hilux na naman ako diri. Tumboy, isa ba nag-drive itong Hilux? Ha? Abi na
Pareham gudmog na. Yan, let's go. Akong utol to. Wala mo to hanaw. Hala, gukura, pastor.